Grabe na ano. Ako bisa mo ka, pero sa kong bibi. Ipakita yung bibi po. Pakita yung baby. Bibi, May. Pakita pa. May, pakita pa nga. Ano na ba? Carne. Puro demonyo. Lami, lam. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Oh, mamuntang agaw, narete bisita oh. Siya sinig di exit 13. Oh, pinakagahe pag nagluto. Basta Domingo di op na mo. Basta Domingo di op, mag-hire kita og tigluto. Lagahe. Kuya pag tigluto. Ako pag yung daddy. Okay lang kung ada po, nailang ilim na nag-display silang ba, ako tuhot og inom. Hira yung tama. Pero kuya nag-undi niya itong agaw. No? Kuya kayo silang tigluto. Gahe ka rin tigluto. Music and they give me some sweet. Hala ka diha. Eh. Sige. Sure. Atong butang ang demonyo itong kinilaw, gaon. Everybody here can say. Ay, nakita ka na garo. Bangshanga, we're gonna stay. We give thanks and praise in our own special way. Music, give me sweet love and the music. Music, give me sweet Jibi, tilabi mo na Jibi. Lalami kay kanang lara niyo. Grabe. Jibi. Tilabi ka no. Kini mo. Pradeo. Blo. Gamay ta. Gamay tao bitaw. Tilaw akong kuya. Grabe, oy, taga-asar naman tani, oy. Lah, naunsa naman ta mag-video dahil kalayo pa na nito. Lay nagnaw ng dugo sa. Magaon, magsugba na ta. Ayang una pre. Kana may isda hayang, di ako. Madlukol ka mo lang si. Huwag kay kiligo-ligo ko sa kabuan. Pwede ka bisita ho. Kade tinon. Iinom lang. Hello, Secret. Ano, secret. Sige, suwake magano ta nani unod. Kuya kay tighiwa, ikaw dundon eh. Dundon ka pin sa DX13 no. Manay kisinero ro ni Bibi. Manay, gwapo kita kusinero gaon. So pag sila pero gamay lang kano. So ko nila gaon pero gamay ra. Loy tam loy. Simonyo. Maloy ta kay. Layo para matundan na utam ni Pawan. Sayo. Tele ko nang ara. Mani day kanang maldito sa DX13 no. Lagi. Ay, lang kay buko yung kamot. Ay, sili yan. Wa kay sili wa kino. Oh, sili. Wala kay sili. Wala man tamatis mo na. Itong. Ah, di ba? May hanga may. Ay, maldito. Hala nagila. Mga gaon, plaster na. Lato. Sinugba. Larang. Sinuglaw. Pagod. Mga gaon, eating na. Hili gini kiswaki si Tami. Tilawi kisabaw, sus imong giyabo. Tilawi itong higop. Kami kita putay gaon. Nagapang-hits gid oh. Nakapanghits kita. Wa pay bisita, kaon tarong buwan. Kaza ito pa diwo buti. Dari yung sa kay kinaon nila. Sunon atong sunon ba? Saya tahu madam deh yo. Maldito deh Dixie yo. Asawa na rin patay deh. Lo ya nih. Dito yo. Hoy, malunod na. Kargado kayo. Sa nang kauna dan na. Panihapon.
Dana, panihapon be. Hala. Ako rambos, di ba? Di eh. Sahura. Bihar may unan dia. Udah lain putahe. Ano, palayo mo rito sila, oh? Ang payad ng iro kay Kuan, maaw nga naman kagwapo. Ito ang madamon. Oh, ganun, naghilak naman sa ninyo sa kataw. Loaded, oy. Panay ugma. Dayo na ning kauna. Hang. Naghilak ko rin ko sa kataw. Uy, kayo sa tirada po dito. Swaki ba, oh? Kapahit sila, lamera. Mayo, kami ang muluto rin, eh. Idol kayo muluto. Kami kayo. Huwag naglihok kayo mga iro, God. Lah! Nahilak na. Nahilak na rin. Dua lagi. ayoy, diri mo ko tulan. Luya, di mo tayo. Dagko na kay singot ba? Grabe na ano? Wala ka kisara. Ako bisa baga para sa akong bibi. Ipakita yung bibi po. Baby Mile, pakita pa nga. Mile, pakita pa nga. Mga gaw na rin inindot nga relasyon na rin na namumuo nga relasyon. Pero, Bibi X Tomas. Kung pa mo kasuway, panuway mo. Lami na, kwarta pa. Ikaw. Bahala di ko. Tamis og lips. Ge, inom beer kay pasak din G. Vlog. Magaw ni kaduhang iting. Bungkawin ang tirada ni Papa Dondon. Madi ka lumusan na nun si Papa nun. Ako na mga gaw. Ikaduhang sampi. Kaya Bibi pernah kena sila kolor dondon. Anino deh, kena ada kolor anino. Di ka. Kami na konan. Kami aja kaduhang iting agaw. Sudah bukan sudah. Ah. Rembola. Ala ba? Karni. Puro demonyo. Ila, thank you lah. Kamu kayo, pasalamat eh. Loya lawan. Loya oy. Nota na siya bukawil. Oh, yan pamat. Oy. Nabatlan, oy. Ikaw lagi na. Aray ko. Ano dyan? Nihubag ang tumoy. Paldoy. Mahuli na silang daddy. Biyaan ako. Hindi ka mulak, muli na mong gati. Di sila mo na yung kadap. Kailang ilim nun ako down. Ay, kailangan di lang ka pwede. Lamat kayo, agad. Lamat. Dam! Lamat kayo, Dam. Gaon! Genre siya siyo. Sa gusto mong pa-jersey, raw. Makikita ko. Yung sama ni mo kuya lagi ni. Di lagi, di man masukot si Dondon. Kasi kikato niya, mamburos na yung iring. Iya ba kontang M ugurat ka tong ilim na dito gidis. Agaw, Bye-bye genre. love. Oh, kuan lang mo. Kisay, kwan, di ka sog. Decals jersey sa Chelsea Works decals ano pare to. Tara. Dara ako. DX13. O kung kisay gusto ka ng manigim, dapat day dagang player si Agaw Dondon day. DXC13. DXC13 Kambanay. Try. Try, manigim day. Idol Zamora. Salamat tol, salamat tol. Kisay manigim. Sugot ka Agaw, pernah mong bibi. Grabe mo rin kagunahan ako, boss. Oh, na lang. Liog, Roy. Gusto mo kanang Thank you so much. Invitation. 13 Kambanay. Chelsea Works. Manigim. Chik. Mana yan, Chik? Digilak. Chik ko lang. Na, baby. Ito muna ko mga gown. Si G6 Tomas, si Bilin. Okay. Oy, angit pa. Tuta. Uy. Oh, siya ba? Sinilas ba?
Bayar deh, bayar. Hoy, iuli na ninyo kay kanang nguli lang sa tumaso biangin na rong don ron. Betul kata Dom. Ya, paka siya nagtaga lagi. Paka siya lagi.